Nagtagbo karong hapon ang investigador sa FESAG 7 o ang representante sa Agilex Security Agency. Lakip na ang ilang mga gwardya aron tukion ang ilang kalapasan sa nitabong pagpanulis sa usa ka lalaking nag-helmet sud sa usa ka butika. Andrea Patenia, Suginlimi. At that point in time, the security guard, ilang ka umang ka ang katong nanulis siya, bigyan pa siya, wala pa siya. Itutukan ko nga ako. Nag-atubang na ang investigador sa Firearms Explosive Security Service Agency and Guard Supervisory Section kung FESAGS ug ang gwardya sa gitulis nga pharmacy ni atong Lunes nga si Bernardo Polistico, lakip na ang administrative manager sa Agilex Security Agency nga si Ellery Sevandal karong hapon. Gisumiti nila ilang initial report sa investigasyon ug ang mga papeles ug lisensya sa duha nila ka mga gwardya nga nalambigit sa insidente nga sila si Melanio Resurrection, ang outgoing guard, ug si Polistico, ang guard on duty. Matod sa investigador sa FESAGS nga base sa ilang diskusyon, giingong nag-turnover of post ang duha ka gwardya, mao nga wa nila nabantayan ang ganghaan dihang nisud ang suspect alas 3:12 sa hapon ni adtong Lunes. Ang katong gisuspitsado nga nanulis sa 360 Pharmacy, nakasulod nga wala sila nakahibaw kay ang ilahang punch-in of biometric fingerprint pangguna, ang ilang pag-punch-in o punch-out dito man sa counter, so posible nga walay nagbantay sa puntahan. Gawa sa ilang pagbiya sa ilang poste, giingong laing kalapasan sa mga gwardya mao ang kapakyas nila sa pagsita sa tulisan nga nag-helmet sa sud samtang nagpakaaron ingnon nga customer. Gani gibutyag sa pangu sa Regional Intelligence Division nga under investigation ang duha ka gwardya tungod sa kadudahan nilang lihok atol sa insidente. Sa ako naging doon mga circumstansya no nga makaduda ang pagsulod sa mga maong tulisan. Atong gi-consider also nga dunay kuyog ni nga nalang sa gawas. Giklaro sa niya nga ang mga suspect lakip lang sa usa ka local robbery group ug di sa ilang gi-monitor karon nga dakong robbery group gikan Mindanao. Matod sa security agency nga wa sila nagkuwang sa pag-train sa ilang mga gwardya ug sa pag-screen sa ilang background atol sa ilang pag-apply. Every Tuesday ng first month ng month, we give out top information and dissemination. So the guards being deployed at any of the stores, the client natin, we always make it a point to re-educate them and continuous information drive as to current directives, memorandum coming from SOSYA, main office, Krame. Wa mosugot si Sevandal dihang suway untang pangayuan ug habig si Polistico. Para lang hindi ma-muddle up ang course ng investigation namin, would it be okay na huwag mo na natin tanongin ang gawin natin? Gihatagan og 5 ka adlaw ang agency sa pagsumite sa ilang full investigation report aron pagsuta kung angay bagyod silang masilutan lakip na ang ilang mga gwardya. So, mo sa lamang require mo sa operation ba? Itunansab karon kung lehitimo bagyod ang lisensya ni Resurrection, sanglit questionable kuno kung nganong sa Quezon City kini nag-training nga adu naman untay 15 ka training schools dinhi sa Sugbo. Giklaro sab sa Agilex nga bisan og wa sila nakaparehistro sa FESAGS, miyembro sila sa Philippine Association of Detective and Protective Agency Operators kun PADPAO ug plano na nilang mutukod og satellite office dinhi sa Sugbo. Andrea Patenia, News 5. Ex-convict sa kasong pagpatupot og illegal nga drugas ug armas, sobling gisikop sa mga pulis, human gireklamong nagdala og armas samtang nanghasi sa iyang pamilya. Ray Pasaporte, Suginlimi. Dakuha gikan kang Elden Tirana kining 38 revolver nga dunay duha ka buhing bala. Gidakop si Tirana sa mga sakop sa Special Weapons and Tactics kun SWAT kagabi sa ilang balay sa Sitio Cambius, Barangay Sirao, Dakbayan sa Sugbo. Dihang ang ilang silingan ni ining pulis mitawag sa iyang mga kauban nga armado ang dinakpan. Dali nga, among kauban nga si Juan Boris na taga Cambius Sirao. Nangayo siya og assistant na mo kay naalagi ka ng armadong tao ba niya, so among yadto niya tinod nga naasa siya, so mo nang among nakuha ng armadong naman. Matod sa SWAT, kanunay nga manghagi sa iyang pamilya ang dinakpan samtang magdala og armas.
wala na muhatag og katinawan si Tirana bahin sa iyang pagpanghagis ug ang pagdala og armas. Tako ko sa Amerikano. Hagis ko. Pero dala armas. Kita bela. Ako yung papa. Dugang sa SWAT na sa ilang nahipos nga impormasyon sa lugar sa Dinakpan nga napriso na kini kaniadto sa kasong paghupot og armas ug drogas ug matud sa Dinakpan nga nakapiyansa na siya. Ray Pasaporte, News 5. Nasikop sa Provincial Intelligence Branch kaganinang udto ang gihong usa sa mga suspek sa pagpangrakrak sa Sitio Puno, Barangay Taghaginit, Dakbayan sa Naga ni adtong Domingo. Kila ang suspek ka si Felix Alimento, 21 anyos, usa ka kargador sa Dakbayan sa Mandawi. Positibo nga gila ang suspek ni Prima Cantorine, 69 anyos kinsa, nakaluwas sa pagpamusil. Patay sa insidente ang 5 anyos nga apo nini nga si Jinjin Pakiria. Maton di Cantorne, gayang nakita ng suspek nga mao'y bitauan o bala sa iyang balay. Gihimakak sa suspek ang pasangil. Padayon pa nga gipangita sa kapulisan ang laing gunman nga gihong mao'y kauban ni Alimento. Ilang siya uban? Siya uban niya. Nagkito mo siya. Siya na kung siya kita at ang uban nga pagkanaog na panaog. Ingon man siya, dili manda ang sira. At panaog, nakapyan di ka ang sira. Uban nila? Ako yun na. Mau ni so pagi ko kay tungod wa mo ko isa. Ako sa igor ni sa pagtugan ko nga wa ko binuhatan. Giauhag sa Junta Provincial ang mga sakop sa Sinulog Foundation Incorporated nga mo atubang kanila alang sa accreditation aron mahatag na ang financial assistance sa Kapitolyo. Samtang nagpaabot pa sab ang Provincial Board sa tambag sa Commission on Audit kung angay bang bayran ang mga contractors nga gikontrata sa miaging administrasyon. King Perez, Suginlimi. Human masayring nga nahuman na ang Sinulog Foundation Incorporated sa pagliquidate sa mga donasyon sa may-aging administrasyon, mato ni Vice Governor Agnes Magpale nga kinahanglan pa nga mupakita sa majority sa mga officers sa maong grupo ngadto sa Provincial Board alang sa accreditation sa grupo aron makuha ang financial assistance gikan sa Kapitolyo. Adunay 500,000 nga financial assistance sa may-aging tuig ubos sa pamunuan ni Magpale isip acting Vice Governor ang wa pa mahatag human gituuhang wa pa makaliquidate ang SFI. Samtang laing usa ka milyon ka pesos ang gisaad ni Governor Junjun Davide. I know na ang Sinulog Foundation it's a legitimate foundation. Kayo na kainan ang mag-accredit. Laing gipaabot sa Junta Provincial ang tambag sa COA bahin sa mga di bayran nga contractors. Suliran karon sa Kapitolyo mato di Magpale kung tibason ba ang pagbayad sa mga proyekto nga hapit na mahuman sama sa duha ka provincial hospitals nga wa pa matiwas kay wa na mabayre ang mga contractors ni ini. Misaad kuno ang Commission on Audit nga motambong sa PB session ni adtong Lunes apan wa kini mutunga. But they're willing to come to know an official. Now, we need an official stand. King Perez, News 5. Nibisita ang mga sakop sa CCCI kon Cebu Chamber of Commerce and Industry sa buhatan sa gobernador kaganyang buntag aron ipresentar ang mga plano nila alang sa Cebu Business Month karong buwan sa Hunyo. Matud ni CCCI President Lito Maderaso nga misaad ang gobernador nga musuporta sa mga kalihukan niini. Lakip sa mga events nga mag-promote sa turismo ug investment sa probinsya. Samtang giawhag sab ni Maderaso ang gobernador nga paspasan ang pag-award sa winning bidder sa expansion project sa Mactan Cebu International Airport labaw na nga ipahigayon ng Asia Pacific Economic Summit dinhi sa Subo sunod tuig. We needed the airport very badly, especially so that there's going to be an AP conference next year, although this will not be finished by then, but we need to show that there are major infrastructure developments as we are trying to promote more visitors. Gipa-explicar si OIC City Engineer Jose Marie Poblete atul sa session sa Konseho kaganiha kini aron mahatagan og katinawan ang konseho kalabot sa iyang posisyon sa City Hall. Lakip nga gipatawag ang project in charge sa Suba Sawang Calero Fishport Community Scouts. Leslie Caminade Vistil reporting. The position being given to me, I learned, is something that is coterminous with the appointing authority.
Gipasagot ni Engineer Jose Mare Poblete sa konseho nga bisan og asa madestino nga departamento ang usa ka regular employee, bitbit gihapon niini ang iyang posisyon. Hinungdan nga walay bakante sa buhatan sa engineering department ug kasamtangan unang gidestino kang Poblete ang information officer 4 apan ang iyang prioridad mao ang pagka city engineer. Padayag pa ni Poblete nga ang ilang posisyon ko terminus. Hinungdan nga mag-agad sila og kun unsay bakanteng posisyon nga susama ra og sweldo sa posisyong iyang gibiyaan. Ning tando ko, but I emphasize to them nga, nga, possible problem. So, kapangitaan pagi sa HR, and the nearest nga ilang makita nga medyo mag-compensate sa is kana ra nga posisyon. Kaya wala na may naibilin sa engineering and business sa other. Diba, sa imong gisulti kanina nga, nakadawat mong sweldo murag pila to kabuan, no? O samto na ato'y appointment niya. Kung may appointment, ang inyong appointment ba? Laing gipa-explica sa konseho ang project in charge sa Suba-Sawang Calero Fishport Community Scouts nga si Garciano Lauron. Ginging dunay 20 ka mga job orders nga wala masweldohi gikan sa buwan sa Abril ngadto na sa buwan sa Disyembre sa miaging tuig. Dawat ng sweldo sa mga tao sa suod sa tulo ka buwan, inilang ngadto sa Marso, wami kasubmit na. Pero ang kwarta gikuha as agencies or savings sa GSO. Sa ako nag-ingon ganiya, ever since nga nag-grade na sa project, dito man gikuha ang sweldo. Ang 20 ka mga job orders gayong mo'y gipabantay sa Pasil Fishport. Tungod niini gitahasan ang ad hoc committee nga gipangaluhan ni Konsehal Hans Abelia nga mohimo og report sunod sa 2 ka semana kalabot sa maong insidente. Leslie Caminado Vistil, News 5. Dugay nang nasayod ang Regional Joint Peace Security Committee sa giingong plano nga banhawon sa rebuilding grupo ang ilang presensya din sa Sugbo ug sa lalawigan sa Bohol. Bisan og wapas lang nadawat ng movement sa maong grupo, ilan ang gipangandaman-daan. Madinsabang Sugidlimi. Nagtagbo na sa mga opisyales sa Police Regional Office 7 ug ang Central Command alang sa ilang Regional Joint Peace Security Committee Conference kaganihang buntag. Lakip gihapon sa nahisgutan mao ang mga taho nga giingong planong banhawon sa mga rebuilding grupo ang ilang presensya sa Sugbo ug sa Bohol. Gikumpirmar sa CENTCOM nga nakadawat sila ning maong impormasyon, mao nga nangandam sila maayo. Gipasalig ni Brigadier General Francisco Patrimonio ang commander sa 302nd Brigade nga nag-istasyon sa Negros Oriental nga bisan og dugay na silang nasayod sa maong plano, wa pa sila nakamonitor sa pagbalhin og lokasyon sa maong grupo gikan sa maong lalawigan padung sa Sugbo ug Bohol. Dugang niini nga layo ang posibilidad nga mahitabo kini karon kay wa pa sa lugar nga ilang kabalhinan. Giingong padayon ang ilang mga lakang sa pag-neutralize sa maong grupo aron masulbad na gyud ang insurgency problem sa Rehiyon 7. Sa status ng IPSO campaign natin, we are gaining so much in terms of reducing the threat in Negros Oriental, which is our focus now. We are tasked to clear the province. Madinsabang, News 5.